Ang Zamboanga City adunay 11 ka mga police stations pero tungod sa nagkalambo nga ekonomiya ug nagkadaghan ang tawo halos dili na dayon nila marespondihan ang mga nanginahanglan sama sa shooting, vehicular accidents ug uban pang mga panghitabo nga nanginahanglan og police assistance. Busa hangyo na karon sa CCPO ang bag-ong liderato sa PNP nga dungagan ang mga police station sa syudad. Yes po, no, continuous pa po yung studies dyan and also na may mga requirements din po na kailangan, no, kasi yung approval kasi po sa taas, no, then we will submit kung ano yung mga recommendations based sa studies sa population, doon namin titingnan, no, para at least mahati-hati yung mga madagdagan yung station kasi may mga barangays tayo na kung may mga police station na kung saan cover niya yung mga barangays na marami talagang yung population. Kaniadto pa gidungog nga dungagan ang police station sa Zamboanga apan wala pa kini matuman. Nasabtan hinuon sa liderato sa Zamboanga City Police Office nga taas ang maagian nga proseso una matuman ang ilang pangandoy. May mga strategies na ginawa, no, para kaya nga po yung ginagawa natin dito na nire-review ulit yung kung ano yung mga plano kasi pwede natin ma-consider ma-approve talaga siya, no, hinantay lang namin talaga po yung approval po sa taas talaga, no. Ginaton-an pa sa Zamboanga City Police Office kung pila ka police station ang gikinahanglan. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.